26 anyos nga lalaki na sikop sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA-7 atul sa bypass operation diya sa may J. Vera Street, Barangay Carita kagabi. Tinubdan sa 1.2 ka kilo nga shabu o sa ka-inmate sa Bilibid Prison. Si Chona Carion sa report. Ang nasikop sa mga sakop sa PDEA-7 mao si Giovanni Liego, 26 anyos, lumad nga tagalungsod sa Ronda. Milanat og usa ka buwan ang pagpangandam sa PDEA-7 ining anti-drug operation. Matod sa tigpamaaba sa PDEA-7, Leia Albiar nga usa ka Ijon Arcilia inmate sa Bilibid Prison ang ilang gitawagan aron palitan og shabu. Nakadawat sila og tip gikan sa concerned citizen nga nalambigit gihapon si Arcilia sa pagpamaligya bisan kun ana-ana siya sud sa Bilibid Prison. Ang iyang partner nga si Liego maunay nagdala sa shabu. Ang kaipon ni Arcilia gingong igsuon sa dinakpan. 1.1 kilo nga shabu ang napalit gikan ni Liego gamit ang 1.4 million pesos nga bypass money. Nakuha usab sa bulsa ni Liego ang laing 4 ka bulto nga shabu. Gihulagway sa PDEA-7 nga high impact operation ang ilang gipahigayon gumikan sa kadaghang drogas nga nasakmit. He is inside the New Bilibid prison. Siya among ka-transact ani and then gitagaan mig number aning because our suspect is Giovanni Quirante Liego. Gitagaan mig number ani niya and then si Liego gitagaan pod og number namo. But actually kani si Liego, we can't call him anymore as just a courier. Partner gid ni siya. Nagdumili pagluwat og pamahayag ang dinakpan sa iyang kalambigitan sa illegal drugs. Iyang maguwang babay igo na lang sa paghilak gumikan sa nahitabo kaniya. Wala ko matubag sa anak ko karon ma'am. Chona Carion, Balitang Bisdak.